Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island nagpositibo sa COVID-19. Samtang ang naasong tambalanan, puno-puno na usab sa mga COVID-19 patients. Siluan meron din na sa report. Sulod na sa 7 ka adlaw nga naka-isolate karon sa staff house sa Santa Rosa Community Hospital si Dr. Joel Semblante human magpositibo sa COVID-19. Niya tumiaging Lunes, nakasinati na siya og mga sintomas ug nahukman niyang dili lang una mouli sa ilang panimay ug nagpaubos sa swab test. Samtang nagpaabot sa resulta, nag-isolate na siya ug miinom og mga tambal. Apan sulod sa 4 ka adlaw, padayon nga nanggawas ang mga sintomas. Tuesday, Wednesday, diha to akong pamati yun nga mura kag bunul-bunalan as in ay pangapoy sa lawas, kapakit imo mga joints, kunya labad ulo, kanya ang tutunan din may nga as in mura gyud og magisi. Hinuon sukad niya itong weekend, maayo na ang iyang pamati ug nagtuo siya nga tungod kay fully vaccinated na siya. Hinungdan nga wa na mo grabe ang iyang mga sintomas. So far wala na ko'y gibati except nga ganahan ko muli. Gibutyag usab ni Dr. Semblante nga sa pagkakaroon puno-puno na ang ilang COVID ward. Human ma-admit ang 8 ka mga COVID positive patients. Duha niini anaa sa kritikal nga kahimtang ug gikinahanglan untang mada sa mas dakong hospital sa Cebu. Mo ginatubuhaton no sa tertiary nga hospital na sa Balhin. Much more nga senior ni ang duha, senior ang mga panawigon. Kunya ang worriness ani sa kanang tagtungod mo gud nga tungod na pud sa di punta kapasud bitaw og hospital ongoing ang ilahang kuan nato ron may at ato ang medical management ron including ang pag-administer na mo og kaning antiviral or anti-covid nga kanang medication. Panghinaot ni Dr. Semblante nga unta madugangan ang ilang mga hospital staff tungod sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa isla. Karong adlaw, may 30 ka mga tao nga napaubos sa swab test. Human nahimong close contact sa usa ka COVID positive patient nga taga Barangay Buaya, Lapu-Lapu City o gibiyahe sa isla sa wala pa kini makalas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.